Doon sa akong gingon kaninyo karon nga adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Santa Maria ang Birhen sa kasakit. Mga igsoon, si Maria gitawag nato nga bulahan sa mga babae nga tanan. Tungod kay siya sa tanang mga babae, siya man gayud ang napili sa Dios nga mamahimong inahan sa atong Ginoong Jesucristo. Pero bisan tod siya napili nga inahan sa atong Ginoo o gitawag nato nga bulahan, apan dili siya exempted sa mga problema o mga kasakit sa kinabuhi. Mga igsoon, dili tiaw ang kasakit na sinati usab ni Maria. Dili sayon ang bation nga kasakit sa usa ka inahan nga makita o masud-ong ang mga pag-antos sa iyang anak nga si Jesus, nga gilatos, gidagmalan, gibiay-biay, gipapas-an sa krus nga pila ka beses na hisukamot, ug sa katapusan gilansang sa krus ug namatay didto sa krus. Samtang nagdugo ang lawas ni Jesus sa mga pagpanlatigo sa mga Hudiyong sundalo, samtang nagdugo ang iyang ulo sa mga gipurong-purong nga mga tunok, ug samtang nagdugo ang mga tiil ug mga kamot ni Jesus sa nilagbasan nga mga lansang, atong mahulagway nga nagdugo usab ang kasing-kasing ni Maria nga iyang inahan. Sa hilabihan nga makasakit ug sa kasakit nga makita ang nahiaguman sa iyang anak nga si Jesus. Mao nga dili usab sayon ang nasinati ni Maria atong mga higayuna. Gikan pa sa sinugdanan sa kasakit ni Jesus, atuan na si Maria hangtod sa kamatayon ni Jesus. Atua si Maria nagbarog sa tiilan sa krus ug nagbakho sa kamatayon sa iyang anak. Sumahulagway nato, mga igsoon, unsa kadako ang mga kaguol ug mga kasakit nga nasinati gayud ni Maria. Mao na ang gitawag nato siya Santa Maria Birhen sa kasakit. Mga igsoon, dili nato ikalimod nga sama kang Maria ang ato usab nga mga inahan, our mothers. Sila usab nag-antos kanato. Gikan pa lang sa pagsabak kanato hangtod sa pagpanganak, nabati nila ang mga kasakit. Pero ang mga kasakit, mga igsoon, mawagtang o nawagtang sa dihang makita niya nga nahimugso kita diha sa ilang sabakan. Di ba mga nanay? Ano ay mga nanay dinhi? Ingana inyong kalipay nga makita ang inyong anak, inighumag panganak ninyo, ang inyong makasakit, mawagtang sa dihang nahimugso ug nakita ang inyong anak. Pero usahay lang ang mga anak, pagdagko na ang mga anak, kulang na sila respeto sa ilang mga ginikanan o sa ilang, labi na sa ilang inahan. Yano-yanoho na lang og kasaba og tubag-tubag ang ilang mga inahan, di ba? Ingana sadta, ato na lang tubag-tubagon o yano-yanohon ang atong mga ginikanan, labi na ang atong inahan.
Gani usahay mas ibaylo pagani ang inahan ngadto sa mga asawa sa ilang mga anak. Ngano man tungod kay mabati sa inahan nga mas gipalabi pa sa anak ang iyang asawa o ang iyang bana kaysa iyang inahan, nga diin maako niya nga mapasagda na ang iyang inahan tungod sa iyang asawa ug sa iyang bana. Nga diin kung hunahunaon og maayo mga igsoon, ang anak ug ang iyang bana o ang anak ug ang iyang asawa, dagko na sila nagkita. Di ba? Dagko naman magkita ang mag-asawa. Og dili sama sa ilang inahan nga maugayoy nagantos kanila. Nagpadako, nagpaeskwela, nagatiman sa gamay pa hangtod nga malig-on ang bukog sa mga anak. Unya yano-yanoho na lang sa mga anak inig kadako nila, di ba? Kamong mga inahan. Moingon bitaw tong usa ka inahan sa iyang masupilon nga anak nga dako na, ingon siya, ingon na kaniana kanako tungod kay dako na ka, maayo pa lang unta kung gituok na lang taka sa dihang gamay ka pa, kay wa namang kay respeto nako karon. Dili man tanan ang nahitabo nga adunay anak nga sa pagdako wala na mo respeto sa ilang inahan o sa ilang ginikanan, pero usa kini kakamatuoran nga nahitabo nga ang usa ka anak usahay wala na respeto sa ilang inahan o sa iyang ginikanan, di ba? Pero mind you, my dear mga kita mga anak, nga unsa man ang gibuhat ninyo o unsa man ang gibuhat nato sa atong mga ginikanan, unsa man ang inyong gibuhat sa inyong mga ginikanan, mausab ang buhaton unya sa inyong mga anak kung kamo adunay mga anak. Kung kamo may respeto sa inyong mga ginikanan karon, inyo usab nga mga anak mo respeto usab kaninyo sa umaabot. Pero kung karon pa lang sa mga anak nagtubag-tubag na sa mga ginikanan ug wala mo respeto kanila, ayaw kamo katingala nga ingana usab ang buhaton sa inyong mga anak diha kaninyo kung kamo mamahimo ng mga ginikanan. So kamo mga ginikanan karon, ayaw mo katingala nganong inyong mga anak nagtubag-tubag ninyo, kay basin sa wa pa mo maminyo, mausap ka na gibuhat ninyo sa inyong mga ginikanan. Mga igsoon, hinumduman nato nga usa sa mga napulo kasugo sa atong Ginoo, siya miingon, respect your mother and your father. Ug ang mga anak nga nagmahal, nagmatuto, nagrespeto sa ilang ginikanan, matod pa sa Biblia, tagaan gayud sa Ginoo ug taas nga kinabuhi ug maayong pagkinabuhi. Mga igsoon, kini mga pahinumdum lamang kanato sa atong paghatag ug maayong pagtagad sa atong mga inahan. Niining pagsaulog nato sa kapistahan ni Santa Maria, inahan sa kasakit, nga sa paghandom nato sa makasakit ni Maria nga inahan sa atong Ginoo, mahinumduman usab nato ang makasakit nga nabati sa atong mga inahan, ilabi na sa ilang pagpadako kanato. Nga tungod niini, maayo gani unta kun ato kining masuklian sa karon nga mga dagko na ta, o nga sa nagkatigulang na ang atong mga ginikanan. Amen? Mga igsoon, sa hapit na namatay si Jesus sa krus, siya miingon siyang inahan, babay, ania ang imong anak. Og milingi siya sa iyang mga tinun-an, og miingon usab, anak, ania ang imong inahan.
Gitugyan ni Jesus sa iyang mga tinun-an si Maria nga mamahimo nilang inahan ug si Maria usab nga sila mamamahimo niyang mga anak. Ug apil na ta niini nga gitugyan kanato si Maria nga mamahimo natong inahan. Ug para kanako pagpahinumdom kini nagpahinumdom kanato sa atong Ginoo, pahinumdom sa atong Ginoo kanato labi na sa atong mga inahan. Mura bag ingon sa atong Ginoo, anak, ania ang imong inahan, at timan na siya ug ayaw pasagdi, ilabi na kun siya tigulang na ug nag-ango-ango na. Amen. Hinaot paunta.